10,000 pesos! So, dapat pili ang pinakamaayo para maabot sa 10,000 ba? 3.5,000, 10,000, pero consequence, pero here we go, for 1,000 pesos! 1,000 pesos! Let's go! 1,000! Sige, sumuni siya. Ako ay 1,000 pesos. Tapos na level 2, di ba? 5,000. Pero na consequence. Uy, papina na consequence. Kung dili ka mag-shoot, i-uli ang 1,000. So, madayon ka or 1,000? Dayon! Okay. 5,000! Let's go! Here we go. 5,000 pesos! Go! 5,000! Saman. Babahin na ta! Sige ba? Practice ba? Pwede 4,000 One practice. One practice pero i-uli ang 5,000. Practice na practice. Practice. One shot lang. One practice, one shot. Sige. Practice. Doesn't count. Practice. Practice lang na eh. Let's go. Trial. Practice. Okay. Gigil lang. Goal ba ka? Ay, goal ba? Sige. Here we go. Ano online? 10,000 pesos. 10,000. Salamat kayo. Salamat. Thank you very much. Sige, sayang 5,000. Sige, pero na consolation 1,000. Sanchez sa samok. What the heck? Sayang! Sayang na! Balik. Sayang. Ngapon. Sige, salamat kayo. Dahil pare, dahil buntis. Ang anak buntis, ang inahan buntis. Ako, ibaba, naginahan kayo. Sige mga hapon sa niyo tanan. Ako niya si Bisayang Hilaw og magdulat karon, pero kinahanglan ako og Bisayang Hilaw. usa ka volunteer, usa ka tita. Usa ka tita kay wala pa ni tita na naka-apil. Si Tita Lita. Tita Lita. Tita Lita. Ikaw. Lita, pagoldes na, pagwapa. Sige. Ikaw ang kontra na. Pero na premyo. Sige, sumawari siya. Ikaw pulo ka cards. Pero ang usa kay pulang color. Kung pilihan mo ang pula, tilde. Pero kung itong imong pilion, daog 1,000 pesos. Sige, so taksa na itom, magdaog kag 1,000 pesos. Pero kung maabot ka sa pula, Wala. wala yun. Sana kay kanaon ra, sana. Basta kay ito mabunot mo.
Basta ito, makadaog ka. Okay. Sige, ikaw mo gunit. 3 times. Sige, basta ka Jack ha. Sige. Ako butangan din eh. I-shuffle na to. Para delete ka bro, asa ang bola. Pasin na siya sa likod. Pasin na siya sa atubang. Dili man ka bro. Pila ka times ka muna? Ha? Depende sa iya. Pila siya. So, sige. Even 3 times, 3 times. Even 3 times, 4 times. Bisan 10 times, basta delete Basta pula. dili pa pula. Pero, kung daw ka, 2 ka beses, tapos ang ikatulo, pilde, wala yung mga 2,000. Wala mo. So, decision. Sige. So, ang una. Dawag siya o. Oh! Dawag naman, dawag kang 1,000? Or madayon ka? Ayaw ka tuwa. Base ng kaya ikadawa. Ayun. For the second times, 2,000. Kung ang ikadawa pula, mawala imong 1,000. Ayun lang. 2,000. Mabulutan, matuwa. Kaya mo rin mga 1,000. Sakto ka na. 2,000 na! Sige, madayon ka! So, muna yung na to, mapula ni siya. Sige, ready? Ready? Sige, palakpak yapon. Sige, utsangaman mo. Si Lila. Lita. Tita Lita. Sige. Sige. Pero may consolation. May consolation. 1,000 yapon. Bisayang. Sayaw. Sige, tita, usahin mong paliton. Thank you. You're very welcome. Fried rice. By rice. Wow. Nasa pag yun? Ay, sudan, kanan, bukas, Okay. sudan, tapos. Ayos, sige, palakpak! Sige, dagang salamat. Merry Christmas. Enjoy your evening. Thank you, sir. Thank you so much. Sige, kinsay representative sa inyo tanan sa katao. Isang episode. Dahil na kanda. Kinsay episode? Dahil na. Dire yung representative. Dire. Sige. Okay. Sige, magdulat tagkuhan cards. Na premyo 1,000 pesos. Okay. Kung daw ka. Post man eh. Oh, i-post na yun. Ay, braining niya. Sige, mo siya musugot ta sa duha ka card. Guess nimo kung asa ang jack. Kung buwan pasabot sa jackpot. Kay kung jack imong pilion 1,000 pesos. Na? Alas. 500. Alas. Ha? Alas ka. Say alas. Kaling alas. Is. Wala gyud. Pilde ka. Jack na, bili na kasi kiriyo na ka. Jack yun. Jack na. So, ikuanta. Sige. Okay. Sige, ready ka? Wait. Okay. Sige. Ako. Sure ka? Sure na. Go! Ang agad, ito bikas na din. Wala ka sabi. Pilde! Last, one more. Sige, one more. Ay, pagpili og ace ha? Walay premyo ana. Ato sa bikas ah. Pari puro ace. Ato bikas. Sige, i-feel yun nimo kung asa. Bikas. Ayun siya bikas. Dibalikan lang natin. Dibalikan din. Ato bikas sa bikas. Dire ko para feel tatanan. Kana. Ayun sa kata usa Okay, ready? Go! Ano sa wala? Ano sa wala? One job. 1,000. 1,000 centavos. Ha? What's this in tawon? Okay. Okay, sige, wait sa. Again. Napay. Sige.
Holiday. Balik balik. Napay level 2. Oh, level 2 kani. Pero na upat ka Tulo na, cards. upat ang card ay. Upat ka cards. 5,000. 5,000. Ah, 5,000. Lah, kanya 5,000 na. Pero para madayon sa level 2, kinahanglan ni uli ang 1,000. So, nai-risk. Nai-risk. O di ko, libungan mo ka. O di ko. Sugal. Naman. Dagang kayong judges, okay? No. Dili ka. Ah, di ko. 1,000 na lang. Ah, 1,000 lang. Kana, 1,000. Final answer. Ah, isa ka ng pera, isa ka Jakarta again. Pero iuli ang 1,000. Kung pilde, wala na. Ayoy, paningot ko. Paningot. Sige ba? Ako. Dili ka. Sige. 1,000 man, 5,000 may mamukuha. Final answer. Ah, final answer di ko. Sige. Final answer. Pero para makita nato kung daw ka unta, ha? Sige. Tanaw na to kung daw sa unta o 5,000 pesos. Sakto ka. Sakto, no? Ilang dyan. Sige, very good. Merry Christmas pare. 1,000. Sige, salamat kayo. Salamat kayo. Okay. I-post ni gawa. I-post ni kayo. Tanaw mi. Ano na i-share? I-share naman na yung vlog. Asa ba si Juan next? Yuli sa Shirley. Sige. Oh. Imong victory dance. Oh, Saya mo Sige, salamat kayo. Tricycle. Aki mo tag-video karon. Natay challenge. Kung kinsay makadaog og 1,000 pesos. Sige. Ready na ka? Ready. Sige. Bato, pick. Bato, pick. Sige. Daw kadayon og 1,000 pesos. Sige, pero na pa level 2. Ano pwede ba ito? Pero mo ni siya ang level 2 worth ni siya 5,000 pesos. Pero ang consequence kinahanglan nimo iuli ang 1,000 para madayon sa level 2. So, unsay pilion nimo? Madayon sa level 2 or 1,000 na lang? Asa man to gyapon? Bato pick gyapon. Oh, bato pick yapon. Suman daw sa baba, isugal lima na. Suman ato isugal dili. Sugal. Pili ta okay ra? Okay ra. Sugal mo. Okay sir, sugal. So ibalik ang 1,000. Balik. Oh, madayon ta sa kwan. 5,000. Sige, 5,000 oh. Isog kayo. Sige. Here we go. Bantaya, basin mawala imong 1,000. Gila. Okay. For 5,000 pesos. Okay. Bato, pick. Pili man. Losing. Sayang. So, walang another concert games para sa amin second chance. Pero na consolation prize. 1,000 gyapon. Thank you. Maraming salamat. Thank you, sir. Bisaya. Christmas ay tanan. Sige. Salamat sa pagkapila. Ako concert Jollibee. Sige, salamat kayo. Ayo. Salamat kayo sa inyong donor. Ani mo dire sakay sa ila ha. May tricycle Salamat sa Bisayang Hilaw. diri sa gawa sa airport. Sir. Gawa sa airport. Okay, gawa sa alright. Salamat. Sige, salamat kayo. Salamat kayo.